Hello, good morning, mga bay. Di ako sa kanang kuan. Ari kay manguha ko kanang kuan, gulayon. Gamay kaayo pagbunga. Ari tanaw na ko kanang sakto na ba ni kuhaon ning kuan ani. Ayan. Hala, dako ako ayo sa kanang sa kalabasa, mga bay. Na ah. Oh, sakto na ni kuan. Harvest na ta. Ayan. Ayan, mga bay. Nadako kaayo siya pagka kuan. Agoy. Ay, grabe dako. Agay, yung nakuha na ako karon. Mani. Utano na mo, mga bay. Oh. Ano ako kapayas ani. Agay. Rene? Asa man? Dadako kaayo, no? Muha po mi garbanzos, mga bay. Sa man gamitan og sad mo nay? Para makuha. Aw. Sa mo ka dughiton ra mong god. Na. Ang galing. Oh, yeah. Na, na may kuha. Garbanzos man ni. Pila man ka bunga. Na siguro nakatago pa ni nay, no. Ambot. Eh, lami akay. Ay, napay. Ako'y, ako'y kuha na bi. Asa naman? Oh, di ah. Naam day ari. Oh, ala, naam day ari. Oh, taani. Harvest na taani. Ato ang tuwad. Yeah. Ya pa. Na. Mani garbansus. Naa pa siguro aning nakatago ani. Pwede pa. Oh, see? Garbansus kayo dyan. Papandun, oh, gamay. Na. Libre na ning utan ani. Papanay, oh. Ano na? Sudan pa more. Ay, di apam di ari. Oh, naam day do. Kuan-kuan ari nay oh. Mura gagmay-gagmay pa man ari. Now, sakto ni. Gamay ra man. Gamay ra na. Oh, gamay ra na. Oy, nga na rin sakto. Ay, kumuk ay lutuon. Oh, kana. Wah! Napa siguro nakatago ani nay. Ito pa. Napa? Ay, gagmay. Hala, di aari nay. Oh, naa man day daghan ani nay. Nakatago lang siya nay. Oh, daghan oh. Oo. Lagulang na daw na di. Nagulang na. Na, oh. Hala, dakuha kaayo. Hapit naman ni magulang uy. Na, pero di oh, Ano ko ang panibimod pa. Ay, ay, usa. naa lagi nakatago anak nay. Harvest na ta. Samad god. Mga bay. Organic na organic. Di na ta mo dong tindahan ani. Aw, isa ba? Na, Okay. na naman, di na ta kagawas merkado. Libre na ning dool sa balay. Oo. Doong lang din sa balay. Oh, di ba? Uy. Adibuhon din naman. Adobohon na ni, Nay. Kauban itong kalabasa. Dako sa kalabasa. Nakuha na ko, Nay, oy. Upat na kabuok. Agbata! Nadagdag man. Unsa man? Upat to kabuok. Hala kay. Wala na. Wala na. Waiting. Gaip po. Sa kahiwa. Atagi, panghatag mo, share your blessing kay. Blessing na sa Basta manghatag laba kuno kay mo daghan ag bunga. Ade pa oh. Na, mga bay. kanin samdili. Kana di ana, tunog, nangtungon ng gyud ma pero nalapas eh. Asa raman? Gamayap oh. Aw kana kana nay. Aswata gud na ayo sa putli, aswata. Pero oh, dere. Trawa ko na eh. Ato ay dakuha kay nay oh, tuan nay oh. Tua. Ay na kana oh, dako kaayo. Tilan. Nakatago siya daghan gyud siya nakatago di ani nay oy. Oh, Unsa man? na. Ikaw ang punta. Ay, isakot. Isagol na namo aring among gulay. Duha ka buok daan to mo. Lagi gani. Nay dako pakaitis. Nani? Mudak ko, basi gulang lang dagko. Dili pa ni gulang man. Asa man? Nara. Iyang bulak ang bulang intil. Murag single iyang bulak. Lain na pod. Si Will. Na nakatago ani. Daghan na siguro nakakuan di ani di nay nya. Di lang makitaan ba kay kanang green ka ay siya. Kilay, Oh. kilay Paula no. Green ka ay siya. Dugay pa ni kay siya mamunga nay no? Dugay po ni mamatay. Ah, mao ba? Oh, di ba? Sakto naman siguro rin eh. Magulang pud siya ma. Paano? Eh, Alam ko man. ang sumbaya insult ang mata hapdos. Saraman. Han ba din yung bunga ani? Abi na ko wala. Daghan siya na pero nakatago na siya to ah o to. Naalagi som niya mo mo- kuan na ba ning mata hapdos. Kuan siya kanang murag hanghang asa ba? Hehehe. Na. Napa? Nabali siya. Nailinghod ugma na sa Ayaw na nanay, sakto raman siguro ni nay. To ah. Dara na. Dara na. Kaharbis na ta. Na. Oh, di ba? Harvest na ta mga bay. Oh, naram mga bay oh. Ate, naog ka? Dako oh. Ate, unsa na anak? Oh, maora na na harvest na mo long. Harvest na mo ni nanay. Oh, di ba? Dako kay. Oh, dako kay G. Ma kuan. Sini, kalabasa o kuan. Garbanzos.